Ako, giingnan ko sa ako mga bagong kagrupo o bago na akong mga social circle nga akong kaduwa dito sa Sugalan. Matag adlaw nga madaot jud ka ana sa imong kada adlaw o kada gabi nga pag-inom. Ako silang giingnan nga okay ra nako kung masakit ko nga sakit nga dili na maayo sa akong kada adlaw o kada gabi nga pag-inom, tungod kay wala ako'y kawilihan sa akong kinabuhi, tungod kay nasakitan ko og nabugatan ko og maayo sa dili maayong nahitabo sa among relasyon sa babae nga tinuod akong gimahal o higugma nga walay sama nga single mother, katagasan Isidro Gutalak, Zamboanga del Norte.